Uy. Pila na. Hello, we are on our way to Buriram. Stop over. Unya na ba daw mag-selfie ko kay dire ra unya na kay. Pag mag-selfie ka di ka side ra narate kay wala kilay. Unya na po. Isa pa ka kilay kay ngadto na mi. Tapos diri sa taas ta. Diri ka ko anin. Abot na mi. Hi! Naabot na mi din sa... Aray ko! Napandal pa dyan ko. Naabot na mi din Mauni siya ang sa Khao na stairs. Saan yun ha? Taas kayo guys. Sa tigaga among driver. Kay iyahang car. Nakisakay lang mi. Kay wala mi ano. Wala mi karmata. So, magsugod ka din og lakaw. Tarang! Dire. Hantod na siya sa pinaka ano. So, mga doon na ta. Sige, picturean ka ta. It's so taas. Picturean ta mo, Bella ka. I-count on how many steps. Ikaw na, Tats. Pre. Ate, lira. Hi! Welcome to our vlog! Season 2. Ano batin? Kabalo kan say magikuhang din. Tanawa kon. Ang season 2. Season 2, 1, 2. Lain na ni mo. Maad to. Mag-count man mi. Dapat i-count na mo ang Start. Let's i-fast forward na lang din. Tapos, dapat maadumi dito. Layo kayo. Okay, mag-start na ta. Okay. Let's hulat o anong lucky. Layo na kayo siya. Land of volcanoes. Unsa gani ni dire? Khao daw. Khao Kradong. Khao Kradong. I don't know. Sige na. Sige na, te. Kayo, i-vlog ka na mo. Magtalikod. Dito na. Kradong. Kradong. Khao is mountain. 1. Oh. 2. 3. 4. 5. Where is that? 6. Ayun, pagkuan. Tinindot mag-selfie dire oh. Uy, pila naman wala naman 13. 6, 47, 48. Oh, grabe po. Malibog na ko 15 sa. Taas kayo. Napamidre sa 15. Look. 15. Wala, di na siya 15 mag-focus. Focus on me. Focus on me too. Taas pa kayo. Napami sa ika-15. Ay, dapat nag-ano dito. Ay, kapuya. Ay, pagbalik. Bitaw, ika-15 pa. Naka-play na kaya na. Gani. May ano na? Guys, kapoy na kayo, guys. Kapoy ka. Kapoy kayo. Luk ko ano ay. Nanami diri sa Masbi? ika-15 nga steps. Ika-15 na steps si ate. Kabot na si ate. Ika-15 nga steps pa di ay. Wala, taas man jud ay, no? Taas kayo. Uy, tara man. Tara man. Feel ko kay makuya So, 15 na ta. 15. Bunit eh. So, 15 na mi. 15 steps na. So, Mangutot na daghan pa. Tanawa ninyo. Ito na, te. Akaw na, ihap na. Kahangak. Gihangak naman ko. Uy, 15 na. 15. $22 na ni Dere.
30. Ha! Kakapoy, uy! 30 na 30. 30. 30. 30. 30. Daghana ba pag-pronounce? Oh, di man ako kaya. Kapoy man! Ka-30 na ni. Ka-30 na. Apoy, ay. Charot! Lantawan na to guys. Ug kaya ba dyan na mo? Kailan ko, kay kung kita'y ma-vlogger, ti, what time pulos nga. Wala may pulos na vlogger. Kani may kahibalo. Pax! May pa si ate, oh. Wala ko. Layo pa kaayo. Hinunula pa ko na pick up eh. Kayo kung yan siya mo. Hmm? Gipicturean ko ni mo? $35. Sa akong bulso siya nag-light. 36, 37. Tanaw na to kung unsa Joy. Kapay na ni sa telen. Kay kapoy na ko. Unsa kayang makita na to sa taas no? $51, $52, $53, $54, $55. Maghunong sa mi diri sa 55 kay mag-pictorial me. Oh, I remember ang 55 kay ha? 5-5. 55. Ano na siya? Volcano. Dito sa lain na agianan. Papunta siya sa volcano. Dinhi. Tanaw na to. Unsay. Makita na to dito sa Tumoy. Ito si Ate Ellen. Selfie sa mi. Mag-selfie. Ay, dito na taka-telen, oh. Sige. 56. 55 na. 56 na. Naghanap pa kayo eh. Pero nakita na nako ang tumoy. Woo! Who? 56, 7, 8, 9. Nag-pray sila. Manaog na ta. Let's go down. Buriram province. There is a tuk-tuk sa volcano. Ang buto siya pangalan ani nga volcano. Kradong. Khao, Kradong. Khao, Kradong. Kradong. Dito po kayo nagwo-work? Wala kay diriti. Hala, naman. Saan po kayo dito sa Thailand, sir, ma'am? Dito sa Buriram. Dito po sa Buriram. Okay. Yan sila sa Bangkok, sa Korat. Oh, okay. Bangkok. Bangis babati kayo. Wapa dirati. Oo, nice. Kakadong. Okay, surprise pa. Don't fall in love. Ikan yung guri sa lalong pa. Bisaya ka ba Tagalog? Ilonggo. Ilonggo. Ay, Ilonggo man day sila. Ilonggo gani. Abin ako mga Tagalog, mga Taga-Iloilo wala. Isa lang yung Tagalog, kaya dapat magtatagalog na. Spring siya. Bulkan kasi. Bulkan man guni diri no sa taas. No, Vulcan. Bulkan ni siya sa taas. Ano siya na ano? Oo, bulkan. Ang crater nasa ubos. Dili, may ano siya dati dito. May crater din siya dito. Dati may crater. Oh. Oh, then nilagyan nila dyan, oh. Pinayuan nila ng Buddha. Ito yung connected yung lava slide niya. Oo. Kaya may lava slide. So po, muadto mi sa crater. So 200 meters, so mag-hike kami. Suspension bridge. O kana na.
Later, 200. Ate, pwede sa ko panaog to? Pwede. Ge, panaog ta diri. Shout out! Shout out to the ex of Kyla. This is the shout out to my ex. Ang ex ni Kyla daw. Oh, nakaslide mi ani dati. Way back 2016. Nag-slide lang diha, slide lang. Kay lava slide daw na siya diha. Kay sa una daw, vulkan na siya din ha. Naada na dako kay na crater din ha. Tapos ilahang ipa tindugan og Big Buddha. Dili, I mean, ano sila? I don't know. Ana rati isa rati or duha una ko. Isa lang. So mag-hike mi, tanawa, naka-sandals lang. Ang uban din naka-shoes. Of course. Maglayo-layo ang mga hike ani. Aliti. Oo. Maligya siya oh, paligya. Maligya siya. Di, wala man, migang. Wala man. Uy. Uy, kutot na ka. May mingo na ka. Pag-ingles, be. Kay, palitan pa ka. Wala man good ko dala kwarta. Kailan ako? Pila man, be. Mom, kawai ha? Ayo talay ka. Sige. Oh, pila ka photos inyo kag ingnan na mo beautiful. Ito la sisip tag 40. Tag 40. Palitan dyan ninyo na. Paliti bala ninyo ka luy-luy man. Oh, si ate din ay naka-sandals din. Hindi lang pala ako nag-iisa, oh. Si ate din sexy yung ano niya, sandals niya. Maadto mi sa crater. Ay, pwede lagi day tani sila dinhi, oh, ang car. Nindot mag-agianan. So, maadto mi sa crater. Okay. Hangak ka, uy. Hangak. Dugay kaayo sila. Oh, lava slider. Oh, mao di guys. Bantog ra. Sige, bakli dyan ninyo na. Te. Dugay kayo sila. Mag-una na ko. Agoy. Agoy, agoy. Mga kabatuan. Kini ilang kahoy. Ano sila yung mga ipanghigot. Kay ito na sila mga spirito. Mas mga bad spirits ba? Okay. Kung saan siya na the tree pinata garuga pinata rocks. Okay, kapoy naman ko. Okay. Na ilang crater din hi. Agroy.
Nami tani kong naka-shoes. Kay dagan-dagan na jud ko ani ba. Kapuya uy. Kapuya uy. Mao na ilang gimi na hanging bridge. So, maagim. Hala, pagdali mo. Dagan. Run. Wala ko naganhi dinhi. Wala te. Oo. So, wala mi din ha. Sa may hanging bridge. Sa hanging bridge. Padulong sa Salawagan. Adutag Salawagan. Mag-ano ta? Agi ta tara. Mutabok tag bridge. Mao ni ila. Agay, aguroy tay. Mao ni sila ilahang. Mao ni ang crater? Wala ba ni sila kanhi ata des ate? Uy. Ti naligo biya ko ti. Ha? Naligo man ko. Ha. So, adto mi sa bridge. Sila ay kalaman din sa yellow. Oo. Precious yung bana, precious yung mga anak. Iya pa ang mga anak, pariha. Sana all. Dari sulod. Pwede ra, no? Yun na daw, yes. Pwede ra. Lagi akong beautiful skin. Sayang ang mayong. Ang mayong gabi. Mayong odto, mayong buntag. What time? It's 10:30. Sila dito, oh. Hala na, alagi mo diha. Ahaman pa dulong ang ano, kaning hanging bridge. Pwede ra diri age? Okay, sige. Hala kanindot. Mao ni siya ang crater. Ay, hala, gamay naman di kayo, no? Anday na siyang crater. Kasi magay na po niya, inactive na niya. Inactive na siguro na. Kradong volcano. Hala, gusto ko magpa-picture diha kay. Dili, diha ra sa may bridge o di makita. Ay. Naay bangag, careful. Katamra siya, naman. Kini? Okay, ubay na king siya, Tagaytay. Oo. Sabi, dito ka sa taas na nara diya ang taal volcano. Kana siya Ano sila gipanglubong? Oh, para nasa panglubong para dili siguro active. Oo, kana ra man crater o tura o. dapat na sila katong magbugaga niya nga init ka. Basi na ate. Crater. Wala lang ta kahibalo. Pwede rin mag-agi. Ay, mali ta. Dapat dito ta nag-agi. Ano naman? Sa Pikas? Pero ramang good. Oo. Asa na naman dito kapit mo padaling ko. Ha? Muna ambot. Hala, wala may susi. Siguro ang ilang magugma din na kay nakulay forever. Ay, Khao. Nataya na. Tayan ilang gugma. Ay basin magkuan ka ilabay na sa crater. Ayaw, kung ilabay nimo ang yawi sa crater basin mo buto. Anong chop oy, kawa? Ay, nindot pa ni ilang hanging bridge kay kuan kayo strong. Uy, hala. Uy, sati. Muyog sa ti hanging bridge good. Picture ko ta be. Shorty, very sure. Yawan ako, uy. Picture ko mag-ana ta Oo, te. Picture sa kay mag-ano sa ko. Mauni siya ang crater sa volcano. Makita nimo dito ang Kradong volcano. Ay, ko kay naa si tata. Te. Wait sa te ha. Mauni siya ang Kradong volcano. Naga isda oh. Ha? Isda oh. Ayun na isda.
Sige natin, hanging bridge. Uy, kuya, wala ni oy. Hala, taasa, uy. Dito good mi, sa taas, oh. Dito good mi sa may big Buddha, oh. Nakita pa yung ulo, oh. 1, 2. 1, Grabe. Okay. Uy, kainit. Init ka, ayo. Dili, kayo o ka to ba? Hi! Pumanam yung laag. Nakalibre mi. Dili namin manaog sa Nakahitch. Dili namin malaog dito sa hagdanan. Oh, dili ko kayo. So, Slide na lang, dili na naog. kaya naog. Naka-hits mi. Naka-hits daw, hits. Kayo man di ay daw bakta Catch. sundirita. Layo man siya bagtason. So, may gani namin nakita ng mga Pinoy na nag-work diri sa Buriram. So, sakay mi diri silang pick up. Lava slider. Oh. Eh, Ano man na? Ano na diha? Ay diha man ni kanina o ganihan no. apoy kayo guys. Init kaayo. Kung hair. Tuyok na siya, te. Kanwa kita katong ganihan sa ubos? Katong sa ano? Kita ko sa kili, di ba na ipaage? Mautong dito sa car. Oo. So, palibot ta, malibot. Oo. Grabe ka. Tanaw ta sa way, tanaw ta sa way. Ito ra ang bridge. Napos lang bridge. Pagkasagal ko. Okay. Sabi mo na kung mauna to pa. Matindog to. Hi, thank you Lord. Diri tayo sa atubangan. Ako na ito na kayo. Ako pula kayo. Basta bahala ng lipstick, di mawala. Gabiyarin mo lipstick, te. Wala na, luspat na. Luspat na. Oh, Luspat di siya kinay. ay. Ay, diri na di ay. Libot ka ayo. Uy, di mo na yung layo. Layo kayo kung mag-hike ta. Pwede man doon lang. Dito ra ta sa agi sa tugigyan kaniya. Kaya nga no, ang giagian nato. Layo man kayo, te. Kaya nga no, te, taas straight man. Kaya ko ang magdana nag-i-ano ante, giagian, te. Mani kay ana. Oo, nagzigzag naman na siya, te. Kaya, ano ba na siya? Mountain na ba siya, di ba? So, layo na siya. O, sa tuyok na kato kay straight lang man ang hagdanan. So, dili kay ma-feel ang ano, kalayo. So, pila to ka steps? 293. 400 sa imo ate kay ngano? 20. Ay, kay ang imong gibuhat ang imong step ano kaya. Kanang step. Ako kay upstairs. Upstairs na lang. 95 ay 120 steps ako Oo. 95. Oo. Alam mo, hapit na may maabot. Kaya nakakita na may balay. Ay, wala pa di ay. Lagi siya ng ulo. Mapalit kita na sa Wala, tripe ka siya na insekto. Okay, gold. color na siya. Rainbow. Wala man good. Wala man good nakuha sa imong kamera. Pero oh, rainbow oh. Rainbow. Nya lahi din sila mag Rainbow ba in the lahi din. sky. Wala. Maura mang boy, maura mang good mo. Yehey! Naabot na mi. Yes! Dora ang stairs dito wala na mi. Yes, salamat kay wala rami na ano. Agroy, agroy. No. Ouch. Yehey, abot na. Agroy. Agoy, agoy, agoy. Okay, diri lang mi. Para. Para. Para prutas diri Okay. Yes. Thank you kaayo sa ride. Salamat kayo. Kuya, salamat kaayo. Agoy gino ko. Welcome. Kuya, salamat. Salamat kaayo. See you. Ja, amping mo.
pa mi sa floral. Okay. Gusto niya man laag dito sa way palang climate. Unsa na siya dito? Suwan ko po. Katong. Okay. Okay. First one ko may 9 kilometers from the intersection. Coffee shop na bago siya. Then pagliko ni mo right, mga 4.2 kilometers na siya. Okay, okay. Salamat. Sige, sige. Salamat. Magtuloy. Okay. God bless, God bless. Kuya, ang picture kuya ha? Okay, okay. Hello, wala lagi tanong nga yung pangalan nila oy. Ayun kita, you're so bad. friend man ko niya. Yehey! Sento kay Ate Ellen. Yay. Natay water dito. Kami na ako sa Tigaga. Butong gani oh. Napa Jay Butong. Ahan na sila. Ano sila Ate Gaga. Nabot namin. Bupalit si Ate Ellen og prutas. Ano yung one? หวานไหมคะ หวานไหม ค่ะ เปรี้ยวค่ะ Napiyaw. Maasim na siya.อันนี้กันตะลุก25 ค่ะ Tag 25. Okay. ไม่ใช่หมดแต่ So, pineapple, mango, cantaloupe, and then, ang sagin siya, oh, turnips. Turnips na? Oh, turnips na siya, te. เอานี้ใช่ไหมคะ มาค่ะเอา And then, yung ilahang guava nga na ay gisoak man yung tanan nila aniti og sugar, no? Then watermelon. Uy, ibaba nila sa... Ngaon mo? Didili ko, te. Gusto lang ko mainom og water. Aha na sila, Ate Gaga. Where are they? Basi na sila sa car. Kainit. Abot na jud mi. Ano ka sila, no? Diha mi kaganiha. Pero wala na may nakanaog diha. Buriram most unique market. Ay, kainit. Dito may nag-agi.